proyekto pagpanindot sa kadalanan ug pagpalambo sa patubigan sa kabalayan ang gipatuman sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa isla sa Camotes. Sa iyang pakigpulong, gianunsyo ni Gobernador Gwen Garcia nga kinatibuk ang kapin 221 milyones pesos ang kantidad sa mga proyekto nga gipatuman sa Kapitolyo sa isla sa Camotes karong tuiga lamang. Sa maong gidakon, kapin 191.2 milyones pesos ang alang sa pagpa-semento ug pagpanindot sa mga karsada ug ang kapin 30.7 milyones pesos alang sa paghimo ngadto sa Level 3 Waterworks System. Tinguha sa gobernador nga matag balay adunay gripo sa Camotes. Niadtong Agosto 29, subling ni bisita ang gobernador sa isla alang sa pagbukas o groundbreaking sa pipila ka road projects sa Camotes. Kuyog niya sila si 5th District Congressman Joke Frasco ug Bukal Red Duterte. Unsa gyud birtod aning Camotes? Bag-o palang dali ug gikan diri. Wa pa man to abdi og kapin bulan, niya naman sagpo. Kurbida, pinangga gyud nato kayo ng Camotes, oy. Kanunay ko moingon kanang Camotes, daw bato balani. Nga kanunay ko athat kanan. Nagtawag sa akong kasing-kasing ug di mahimutang si Gwen Garcia ug dili makabalik-balik yun dinhi sa isla sa Camotes. Gihimo ang groundbreaking sa 12.5 milyones pesos nga road concreting project gikan sa barangay Eastern Poblacion paingon sa barangay Alta Vista, lungsod sa Puro nga proyekto ni Congressman Frasco. Matod ni Garcia, musumpay ang Kapitolyo sa proyekto aron moabot gyud ang simentado nga karsada ngadto sa barangay Alta Vista gikan sa barangay Eastern Poblacion. Giinagurahan usab sa gobernador ang nahuman nga Phase 1 sa road concreting project sa Provincial Road, ang Western Poblacion, Adela, Daan Pass Road. Ug kini sumpayan usab sa Kapitolyo diin hatagan na usab og award ang kontraktor nga motrabaho niini. Laing proyekto usab ang pagpanindot sa karsada sa barangay Pagsa, lungsod sa Puro. Ang sementado nga karsada sa Poblacion Puerto Bello sa lungsod sa Tudela ang unang nainagurahan ug ang sumpay niini ang na-award na usab ngadto sa kontraktor. Samtang gikumpirmar ni Garcia nga sa hinapos sa Setyembre mabiding na ang proyekto alang sa pagpalambo sa sistema sa patubigan sa Puro ngadto sa Level 3. Diin unahon ang tulo ka dagko nga mga barangay sa Mercedes, Esperanza ug laing usa. Ang Kapitolyo na ang niabaga sa maong proyekto tungod kay naluoy si Garcia nga mangutang ang kagamhanan sa Puro aron mapalambo ang ilang patubigan ug makuhaan ang bahin niini sa Internal Revenue Allotment. Sa lungsod sa Pilar, nagpadayon ang Waterworks Project sa Kapitolyo sa Barangay Biasong, Esperanza ug Montserrat. Gipaabot sa gobernador ang request sa kagamhanan sa lungsod sa Tudela alang sa Phase 2 sa proyekto sa patubigan. Gidugang ni Garcia, wa pay labot sa 221 milyones pesos ang pondo alang sa paghimo og causeway sa lungsod sa San Francisco ug nagpadayon usab ang post-qualification sa road project sa Barangay San Isidro. Giasoy sa gobernador na sa iyang unang termino pagka-gobernador, iyang nakita unsa kanindot ang isla sa Camotes. Apan ang infrastruktura kulang kayo. Motong yung mga asfalto na to, ang mga daan, ang mga tulay, nga kahoy o baby, kanhi, ato itong ipagsimento. Karon, di na ta mga asfalto. Simintohon na yun. Nga baga yun. Nga provincial road. Sigon ni Garcia, ang kwarta alang sa katawhan ug angayan lang nga ibalik ngadto sa katawhan pinaagi sa serbisyo ug paghimo og mga proyekto alang sa infrastruktura. Gamay-gamay ra. Ang na inyong mga request. Kaya ang ato yun i-focus. Gani, bisan pa padahon sa pandemya, padayon gihapon ang atong mga projects. Wala ka mo realign. Wa nato ibalhin ang pondo mapaalang sa
Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.